Atong balikan may gala si Chis Escudero iriwayan na to gamay dong niya. Ditso dayon kang Gina Acosta. Kini Gina Acosta mang higala. Medyo kalma-kalma ra ning mutubag makagilan pero tan-awon ba nimo ang iyang demeanor ba? Tanawon demeanor ni Gina Acosta ray. May pa siya og aura. Ikumpara nimo atong nila ni Lutok. Nga nagsigil lang gyud mahigalag duko-duko. Ita to sa si Wamil. Pero dili kay makatutok ba? Musimang mahigalang mata. Pero kanimo istoryam siya. Kini iya day honest to goodness iyang pamahayag day. Nga iya man gidawat ng kwarta sa man SDO, nga iyang gihatag ngatong Colonel Chica kay tungod si Colonel Chica maoy expert ana. Kay matter man ni mahigalagod niya inanang confidential intelligence sa matter mga sukit tig paminaw. Nya siya isip civilian, wa say alamag dihan dapita. Kaya kanagod mahigalang sa intelligence mga kagalaan nga trabaho na anang mga kuanay kana og gihatag ni Colonel Chica gawas nga gihatag man ni kuan kini ni ang isa may gihatagan si teacher kuan may gihatagan. So dili iyang expertise ba? Obi nga nag-teach ni sa kuan na teacher panalitan unsa man nga kuan lahi po to. Pero kani ang Colonel may gitaganday. Iyang expertise mo na iyang tubag nga ang kwarta akong gitunol ngadto kang kuan tungod kay siya may expert ana. Unya doon na po sultis BP Sara nga ngadto niya itunol kasi man security officer sa Office of the Vice President. So mo ni mahigala ang pamahayag. Asa man napita dinhi mga kagalan, hinahinay nga gi-establishal sa prosecution, wa pa gyud maka inunta nakadaot do sa depensa day ba asa man napita nga si Sara nang nasuod sa bulsa Sara nay kang Romualdez ay nga malita nga gi-deliver gyud sa bahay Romualdez. Pero kanay mahigala, to nagamit sa intelligence operation matod pa ni ining Gina Acosta. So kini tan-aw na to atol sa cross-examination, paabuton ta lang cross-examination ani medyo dili ni lalim in the part sa prosecution. Tungod kay risgo ning mo present ka og hostile witness. Risgo na. Labi na nga kining maong hearing dili ni mahigala hearing nga naa sa regular court nga ang nakadungog ang huwis, ang mga abogado, mga tao nga nasa courtroom mo rin nakadungog. Kini, nakadungog ang tibok nasod. Unya ron og atol sa cross-examination, atol sa depensa nga mauna po'y mangutana, unya, mutubag si Acosta og makapalusot o mga pangutana gini depensa. Mangita ni pamaagi nga makapalusot o pangutana labot ini Sara Duterte. Nan o buminsyon ni si Acosta day o mga positive nga kang Sara. Dili ka madihado ang prosecution ani in the eye of public mga higala ni ining kalakiharon. Pero sige lang, sa di pa tamo adto ana ato sang padayonon mahigala ning question ni Chis Escudero ngadto sa witness. Sige dong, padayon dong. Po ba ng security officer gastusin yung nirelease yung confidential fund? Iba po yung implement. Siyempre, siya yung magagawa ng surveillance. Siyempre, siya po yung kukuha ng mga operative na sa intelligence. Pero yung paggastos po, trabaho po ba ng security officer gastusin yung dinisburse ninyong confidential fund? Hindi po, Your Honor. Trabaho po yung ng disbursing officer, Your Honor. Pero, pag na-release ko na po ang pera sa kanya, Your Honor, pinareceive ko sa kanya, Your Honor, magbigay po siya sa akin ng utilization report, Your Honor. Yun po ang signed or evidence, Your Honor, na nagawa, na-implement na po niya, Your Honor, ang mga various confidential activities or operation, Your Honor, sa ground kasi siya po ang expert, Your Honor. So sa pananaw po ninyo, ang ginamit niyo pong salita, release. Yes, Yung Your Honor. pag-release po nyo ng pera kay Colonel Lachica, dapat i-liquidate na po niya yun? I-liquidate po niya, Your Honor, after po, matapos po ang pagpa-implement ng various confidential activities po sa ground, Your Honor. Kasi siya po ang eksperto, Your Honor. Pero siya po ang gumastos ng pera sa iba't ibang nakatanggap ng confidential fund. Tama po. Ano yun, Your Honor? Siya po ang gumastos ng pera at nag-abot ng pera sa iba't ibang pinagbigyan niya base sa intelligence at confidential operations niya. Tama po ba? Siya po, Your Honor, kasi siya po ang may alam kung paano po i-implement ang mga confidential
operations activities, Your Honor. Kasi confidential po yun, Your Honor. Hindi po ba akong sang-ayon alam. sa joint circular, kayo dapat ang nagdi-disburse direkta sa beneficiary o recipient? Hindi naman po sinabi, Your Honor, na ako ang magpunta doon sa ground, Your Honor. Kasi wala po akong alam, Your Honor, kung ipapatupad. Wala po akong security, wala po akong access, Your Honor, sa tinatawag na National Security Information, Your Honor. Huling katanungan po kaugnay nito bago kay pasa kay Attorney Lagutan. Sa pananaw niyo po ba, sa pag-release niyo kay Colonel Lachica, recipient si Colonel Lachica ng confidential fund o ginampanan po niya yung tungkulin niya sa pag-disburse lamang? Nalibog ko. I'm sorry. Recipient Pause, po ba si pause, Attorney pause. Lachica, si Colonel Posa Lachica? dong, posa dong. Ano ka na masagulan niya, Gon ba? Nalibog ko. Mo ni kasukan ni Erwin Tulfo. Ngano masuko man si Erwin Tulfo basagulan og Bisaya nga. Bisaya am ganito ka Davao, ikaduha. Kini pangutanan si Escudero baya mga higala compounded question ni. Di lang sa maobjekan kay sa man maoy presiding officer. Tanawa ko na yung pangutana. So natural og witness na nalibog ko. Ibalik lang pangutana. Ibalik lang sis. Siya i-rephrase lang. Mana masagulan usahay Bisaya nga nalibog ko. Suko Tulfo day na. Ato lang ay katawa may gala pero tanawa ang tinubagan ni Gina Acosta day. Dili ni mo mapindown Gina Acosta no kamaor bagi manubag. Pinahinay-hinay la ba? Yun po, Your Honor. Dahil siya po ang expert, Your Honor. Timan ginag mayo. Timan mayo na pinor ba kayo pagkatubaga? Ha? Dipindi lang ni kinsay mabulasot aning kalakihan ron. Kinsay mabulasot ining tubaga o kinsa mga higalay malkansi paminaw na sa to cross examination ani. Pero bidang risguhan ni in the part may higala sa prosecution. Ha? Nag-present ka hostile witness nga makita in the national television day. Ang narration niya mahatag ani ba? Ang narratives nga mahatag ani sa mga tao sa gidi man mga senator judges lang mga kailan. Kini mga tao nagtan-aw man. Sige, padayon ko no dong. I-rewind lang gamay para makuha na tong question ni Cheese. Sige. Rewind gamay. Sige ka na. Sa pag-release niyo kay Colonel Lachica, recipient si Colonel Lachica ng confidential fund o ginampanan po niya yung tungkulin niya sa pag-disburse lamang? Nalibog ko. I'm sorry. Recipient po ba si Attorney Lachica, si Colonel Lachica o tagapagbigay lang siya ng perang ni-release niyo sa kanya? Wait. Yung pera po ba'y tinanggap ni Colonel Lachica para sa sarili niya? Hindi, Your Honor. Tinanggap po niya para ipamigay sa ibang tao? Tinanggap po niya, Your Honor, para po, Your Honor, sa mga gastusin in relation po sa pagpatupad ng confidential activities or operations, Your Honor. Kasi siya po ang may alam, Your Honor. At saka confidential in nature po, Your Honor. So sa pananaw po ninyo, hindi siya recipient, si Colonel Lachica? Yun po ang explanation ko sa iyo kanina, Your Honor. Hindi nga po siya recipient? Dili, Your Honor. Okay. Sa post na nga. Nasagulan na po dili. Kanin ka mo sa tubag o Tagalog. Kanin ka mo sa tubag. Pero masagulan ba? Ay, nalibog ko. Ano ba? Sunod pa niya. Recipient ba? Dili. Kanahin anak nga mga sultian nga masulti nga ginagmay nga Bisaya. Masukos Tulfo. Pero pabuto sa natong cross examination ani mga higala ha pero mo lagi na kining iyang mga tubag mga kagilaan tan-aw no ni kinsay mabulasot ani ha. Og ang narrative nga mahimo ani ngadto sa katawhan nga nagtan-aw. Ngano man hostile witness ni ini pangutana ani unya sa defense mahigala mo yaw-yaw pala ni dito dai nga dugay man ka under ni Sara dito makas Davao. Officer man kadaan dito sa Davao City Hall. Nagidakang Sara unsa man gid Sara di ay. Mayo pala ni kani Sara, Your Honor. Buutan kayo ni Your Honor, no? Malagmit ka ba gid ay? Dako ang damage prosecution ani kalakiha, labi na naminaw ang publiko daghan pa ba?
Wala ba isa ang defense aning dagana kay di man sila may nagpatawag na di man na among witness. So dili self-serving ba? Di man kami nagpatawag, kami nagpatawag ana, di na yaw na hinuna ron og kwan. Kayo kana duda ko dai, nagyaw-yaw na dito mingon na nga kana Sara Your Honor, di gina kurap. Kana mga Duterte Your Honor, buutan yun na mo laban sa mga pobre. Nya dayon, kuan lang mo na nga grabe ka na sila basta na yung mga tao nga mga kuan pagpanaw-daog sa mga kabos nga na mo na kuan mo na mo yaw-yaw nila sa bar of public opinion o sa mga taong mananaw bida dako ag dami sa niday. Kaya prosecution magod ilang gipintalan si Sara nga kuan jud. Ang prosecution ilang gipintalan nga kuan kanang kutoban ng maong witness di pa man nila maprobar jud. Haman dapit nga kurakot Sara ana. Nga ang kwarta mahiga lagi siya man mao'y disbursing officer, SDO. Unya iyang gihatag adto kang Colonel Chika kay si Colonel Chika mao'y expert. So igo sa nag-disburse kwarta. Kanang napitan ha, dako pa man ang larisunon na napita kay yung natubag ba nire. Ang di man kumuadto sa ground Your Honor. Intelligence work guna. Civilian gud ni ang magsiya may mga adto manwildo sa mga agents. Kanang gud may galang intelligence community ba lahi na siya. Mo na ko gingon ipatawag ko ninyo sa Colonel Chika be ngano di man lay patawag. Ha? Kay to man ni Colonel Chika ang kwarta para maklaro ba? Ipatawag lang sa Colonel Chika, ma-explain ni Colonel Chika na. Kini mo kung sa intelligence community mga kaigalaan, lahi ng ilang sa intelligence community, di man, daghan mga level ba day? Daghan mo ko ng mga layers ba? In fact, kanang sa intelligence community, kanang mga military na minaw na koron, mga pulis ka na minaw na koron, o kanang sa intel nga na minaw na koron, kita naman tayo mga, kuwan sa naman tayo mga knowledge gamay na may nana, mga sukid di paminaw. Kana nga sa intelligence community, dili na pagani sila tanan mag-ilhanay day. Di na tanan mag-ilhanay. Kay inikabot nimo sa grupo dito na mga DPA. Mga DPA mahigala, mga deep penetrating agent. Inikabot nimo sa area panalitan ibutan ta NPA. Doy nasagol dito sa NPA nga dili ito NPA ito. Soldado to sa gobyerno pero pa NPA dito. Kadto siya wato kasabot nga doon na pagilain pong grupo dito sa Dinekin nga mao na po aman mo gilhanay. Grabe ka lahi ning kuan sa intelligence man ako patawag ko si Colonel Chika be aron ma-explain na. Dili patawag sa prosecution day. Wa man maapi sa lista ni Colonel Chika ngano man yung api sa lista. Para siya may maka-explain nga kini sila si kuan ngano nginganlan man ni Merges Platos. Kinsa man ni sila kini sa si kuan. Isang kinilandaan na, tanawara, inikabot na ning kuha na. Di lang ako mo kuha na, pero akong forecast may galaban, abana ko lang ba? O, ang lawyer ni mga kagalaan sa dipinsa, pangutan-o ni si, makalusot niya pangutana ni yun. Nilusos pangutana mo, yaw-yaw nito nga, ilan ang ginang-gidaw-daog Sara Your Honor, pero buutan kayo na. O, dili ganay kurakot, di yun. Kuhaan gina sa mahigog maon sa mga pobre. Tawag gana, iningad to ganis ko, mo panggakson gana isa sa mga pobre. O, mo na imuhian nga yaw-yaw, ini Gina, di ba kapugngan ni mo yaw-yaw ni? Susod sa mga ikuan ng mga tao, may tanawa lagi. Muna ko gingon katong kang Zuleika Lopez, ila to gidayon tong ka Zuleika Lopez, may ginawa na dayon na day, pagkadako ang damage ato. Chief of Staff ni Sara Duterte, nga napriso, gipriso, mahigala ilang contempt dito sa lower house. Raliman kato magka-contempt ni Zuleika Lopez, mabalik mo gito. Unsa man itong istoryahan ano nag-contempt pa to. Nitubag na ba sa Zuleika to nga nagsuwat sa skuwa day. Wala ka uyon sa tubag ni Zuleika, gi-contempt. Nga karon dito sa impeachment court, di man na pwedeng i-contempt ni mo ng tubag ha. Kay nisuwat man si Zuleika Lopez, kay dili pa day final lagi ka na sa kuwa indaykin. Nakadawat sila og notice of disallowance, pero na-explain sila kaya dili pa man na final. Until now, pending pa na sa kuwa, na pa na sa level sa kuwa. Kadang AOM, notice of suspension, notice of disallowance. Ako na nag-i-explain. Mismo ang Cebu City Hall, nakadawat na tag ng Cebu City Hall og notice of disallowance atong ilang bonus nga tag 20 mil ang gihatag. Di pa balik. Restitution na. Mo na, may abot na sa punto nga restitution. Bisa kining kasara, panalitan yun. Maprobahan day nga dili ma-approve gyud sa kuha, ipabalik ang kwarta.
Wa pa mo abot ana nga stage. So kadto sulay ka, sus di na ba to ma-underestimate abogada ba sa to? Ha? Imo tong underestimate og i-present nimo to hostile witness porbida. Bisag kinis Gina ako sa tanaw na to nig cross examination ani. Basi man lipaghong dunay mabulasot aning kalakihan. Basta so far mga kailangan imong evaluate. Wala pa gyud ay. Evaluate nimo wa pa gyud ka-probar ang prosecution o kada bang something mga makadaot ni Sara ba? Wa pa man. Di ka kang Romaldes, mas grabe-grabe na na. Kay ang malita gyud gi-deliver ko sa bahay Romaldes. Pero karon nga pamayran to mga kwan siguro ug naunsang hitabo ato gipanghulga or unsa ba ka? Ilalabakang kaugalingon gyud na mali ang mga Marines day. Ingon to si Gutisa nga wa dito tinuod nga naghatod ko kwarta. Kana kun di tinuod naghatod og kwarta, sa ako lang ingon sa una pa ko ni akong opinion sa una pa. Kanang testimonya ang Gutisa na ay mga pictures nga iyang gi-appeal. Ya, nag-deliver may mali-malitang kwarta. Ipa-check sa NBI. Ipa-check ni Matibag kung kana siya AI ba na generated ka na mga picture o tinuod ba na nga mga pictures. Ha? Ano man lang i-check? When dili tininood ning ilang pag-imbestiga at paghukod ni Romaldes, mo na prangka-prangkang istorya mga higala. Straight to the point. Di tininood ng ilang kuha na igukod ko na si Romaldes pero sa kanta pa na pero ati crack. Hey, kanang kang Romaldes, gi-deliver na magyod. Kani wa man testimonya nga do mali-malitang kwarta gi-deliver sa bahay Sara. Wa gyud. Kanang kang Romaldes naman gina. Mali-malitang kwarta gi-deliver to sa bahay Romaldes. Anya nga daw man Romaldes so hantud do may hayahay pa mas baga ng iyang Ato na gagi katawa mga sukitig paminaw pero porbida. Straight to the Na point. ato ipadayon atong analysis ini mahigala. Kini mga senator judges ani ron bida tinuray lang kini mga senator judges kuan man na principle of self-preservation inday ken. Unahon gyud nila ilang kaugalingon ana. So dunay diktas Malacañang basta kay maklaro lang sa prosecution makaprobal sila niya ang mga tao murag mingon niya sad Almasara. Sayon sa mga senator judges nga ato lang ning konbituhon. Kay kung ang mga tao mingon wa magyusa, wa magyukapurobal ang prosecution o mo konbikto mahigala ang senator judges sa may mahitabo silang karir. Sa ilang political career. Ha? Natay dugang analysis labot ana ha. Medyo makatawanan maginiron tanawara, ha? Tanawara. Si Sara mo ay under impeachment ani mahigala siya mo ay respondent ani. Siya ay under trial ani but ang mga senator judges labaw pa nga under trial. Labaw pa mga higala nga tanawon sa mga tao unsaon ninyo pag-decide ni. So huna-huna ng judge ana senator judge unsa ka di ka ta madaot aning atong decision or makaayo ka ni nato. Straight to the point. Ato nga balik-balikan mahigala ning atong hisgutanan robutaga nga diin kinini ang padayon ta mahigala gamay ining labot sa impeachment mga sukid tig paminaw. Ang prosecution kinahanglan sila mga kagalaan nga dunay enough gyud nga prueba nga ang publiko ba ang katawhan kay di man kalikayan mga sukid tig paminaw kining impeachment ang mga tao nya kini mga judges ani senator judges mga politiko ni mao man ni kalainan kay kini mga politiko mga sukid tig paminaw naghuna-huna po ni sa ilang kaugalingong mga political careers mga political futures. Straight to the point. So inig-decide anang mga senator judges pariha ba sa panahon mahigala ni Chief Justice Renato Corona katong Corona mguday ang kaluoy lang atong si Corona maoy na impeach no konbikto sa impeachment kay wa magud siya mahigalay mga tao di magud to politikos Corona di man to elected official usa to siya mahigala ka appointed official Supreme Court Chief Justice so inig kuana inig ang mga tao mahigala na i-present karon nga kuan inday ken mo ni kalain dakong kalainan ha i-present nga ebidensya against Corona wa gi mo tubag para niya day sa publiko. Sumuna nga nabutang gito niya at that time dili pa sad uso ang internet. Mo ni ang batayanan ron karong panahon na mahigala mo kalainan kay nauso na maguni mahigalang internet. So ang tanan
Dili na ba, wala na ba mahigalay monopoly sa traditional media? Ang mga tao, apil po sila og hatag silang opinion. Muna akong kalainan ron sa impeachment ni Irap o impeachment ni Corona. Katos Corona isip appointed official, wa say mga leaders, wa say mga tao, wa say mga loyalist. So kung doon na i-present nga ebidensya batok niya, wagi nakatubag, wagi ko ang Defense Council na gusto mutubag. Unya ang mga tao, magtanaw lang. Karon ang mga tao, active kayo eh. Nasa lima mabantayan, mahigalang nga magkadimaw, active kayo mo. Participate niya sa mga discussion sa Facebook. Diha sa YouTube, o guban pa. Manid akong kalainan karon mga sugid tigpaminaw. Unya, ang mga senator judges nga mga politiko, okay lang, masultil tag tinuod. Kanang mga senator judges nga politiko, magtanaw na sa mahigala unsay opinion sa publiko. Straight to the point. Muna nga ang trabaho ron sa prosecution, bisa pag ibutang talang, nga kanang mga senator judges may gala nga mo, for conviction ka, ibutang talang. Pero kung nauna sa kaayuhan lang sa ninyo diha sa prosecution, nga dili may maklaro po diri nga, mabutang mga impartial mi diri unya ang among gitan-aw gyud unsa gyud sakto. Unsa gyud kamatuoran inana, o bisag dunay gamayng bias pero dili ba kay klaro. So ayuhon sa prosecution og probar, nagdili makaprobar sila. Kinilandaan mahigalang Article 1 confidential funds, ang tagakuha ni sulti naman dili pa man pulos naman recommendatory, dili pa man final. So unsa man yung pagingon nga dunay failure to liquidate, nga ang kuha mismo wala pa'y final sa commission proper nga niingon nga sayop si Sara. Muni problema ron. Na nag-abot sa punto nga mo decide na sila mga senator judges, tanawon na to unsaon pag-decide. Pero dili nila lim sa ilang kabahin ang pag-decide mga sukit tigpaminaw. Labi na, dunay 8 ka mga senator judges daan nga mga re-electionist. Straight to the point. Wa pa'y labot anin nila ni Kwan ha? Di naman ni re-electionist sa Sibungo. Pero dunay 8 ka mga re-electionist nila. Kanang uban nga dili re-electionist, pwede na sa mag-exhibition, pero kuyawan niya po na sila. Ang mas kuyaw, ang re-electionist. Kay hukman man kas mga tao, ayuhon yun mo nag-decide na nga, dili makadaot, di mo panalitan. Ibutan ta lang ha, ang mga tao ni pabor na gyud. Palitan katong kang Corona. Mo decide ka katong kang Corona nga imong i-convict si Corona. Hapit man sa tanan, gamay pila naman to ka senators dahil wa mo convict ni Corona. Majority overwhelming man to nga convicted si Corona. Tungod to sa iyang salin, unya wa pod manghigala sadaan gyud ay kay kuno na. Nya ang mga publiko ang katawhan nga nagtan-aw mahigala wa gyud ka ingon ba naka-counter kon bitaw kang Corona? Wa. Karon mahigala daghamay mo counters kang Sara nga ang publiko active man kayo. So kining mga senator judges tan-aw nila murag kalisod sa sila mahigalag madaot ang ilang karir, managana sa ning uban. Tanawa ra gud. 16 ang gikinahanglan ha. 2/3 votes mahigala. 2/3 of 24 is 16. Karon 13 kabuok ning mga nasa majority. Unsaon la pagbunlot og laing tulo. Nga mabunlot sa laing tulo pinaagig pressure. Pressure na pinagis Malacañang. Ang problema na ron, inig-pressure lang na day, labi pag next year na, 2027 na. Gilok naman kaya na, kuy, next year na bang eleksyon? Laro ng kamatayan naman ka ni. Kamatayan in the sense of political ba? Political nga death mga higala. So, gusto sila mahimong politically dead si Sara, ikonbikto nila, pero di ba ka maamong ang mga senators nga mahimong politically dead po sila day. Mo maning tan-aw nila. Mamatay politically si Sara, di ba ka sa maapil o kamatay ni Sara? Straight to the point. Now, atong balik-balikan mahigala gamay. Kung atong analisaron mahigala, gamitan tog science ha. Science kita. Arita sa survey result nga gikandak mahigala sa Pulse Asia. Balikan nato ni gamay. Dili ni ako nga survey, Pulse Asia ni ako lang gi-quote. Hasta gani ang SWS pero ang latest mo ko ng Pulse Asia. Tanawa, ang mga senatoriables atong balikan ha, ang sa 2028 elections, senatorial preferences. Kini nagsugod na ang impeachment trial ni VP Sara ani. Tanawa oh.
nag-una mahigala si Padilla Ruben. Unsa man is Padilla? Identified as Duterte. Sunod mahigala si Soto Vico. Unsa man ni Soto Vico, dili man ni identified nga kanang murag naman is tunga-tunga day. Wa man sa ingon niya attack gyud sa Duterte. Di po di mo ma-identify Marcos ni. Kay madaot man ang image ni Vico Soto mo, dapig po siya o paklaro siyang Marcos siya nga unta nindot na unta iyang image mahigala nga dili kurakot, nya mo ipon kas mga kurakot. Magbantay ka na, mabita ka na sa Lini Robredo, batayanan po ng Lini. Kano yang gingon nga di sa mudayog dagan, iya po na mahigala to sang respetaran, pero ug mo ipon sa Marcos murag kuan hinuon ang iya bang murag day uban mga higala nga akong gikahinabi murag matun off lang Lini. Kay may gyud tag record sa Lini ba? Again sa corruption. Katos JC Yambana, okay unta pero ug mo ipon kang Marcos. Kini si Marcos may galatin uray lang. Negative ang rating ani. Ang endorsement power ini mahigala perti why mo pa-endorse kang Marcos mga sugid di paminaw kiss of death na. Ha? Kita mo itong pagka midterm election? Ang mga senatoriables mahigala nga naa sa ilang kuan. Kini ni ang ilang team. 12 alyansa. Abay nadag 12 wa man. Alyansa, tawa. Pagkabaho ni Marcos mga higala labi na yang gipadas Duterte tus dahig, ang mga senators mga higala iyahay og panlakaw di na mo ban Marcos. Iyahay panlakaw. Di sa kay mapaduol. Nga naman kiss of death na tanawara kisay mo daga presidente sa sunod niya inigabot 2028 niya si Marcos may galamay mo isas kamot. Manigative. Negative naman yung rating daan. Ang endorsement power ba? So kini atong tanawan ha, ang mga ang senatorial preferences atong i-relate ni sa Senate impeachment court karon kay trial man, impeachment trial. Unsa may epekto ani tanawara ko no? Kini si Tulfo Rafi may gala. At least kini si Rafi naman iyang kaugalingong mga followers. Naman siya mahigala yung mga kaugalingong mga listeners. Sunod, Cayetano Peter. Asa man Ikaupat si Cayetano. Identified man nga Duterte. Sunod, Loren Ligarda. Identified nga Duterte. Ikaunom, Pacquiao. Si Pacquiao mahigala. Di man klaro yun indekin nga kwan. Wala lutaw-lutaw pa man Nancy Binay. Anggara Sane. Kini sa Anggara, bisan og DepEd Secretary ni Kabinet ni Marcos. Pero waman siya mo. Kabati bagang Anggara day nga. Waman mo attack yung sa mga Duterte sad. Villarmark, Tulfo Ben, Estrada Jinggoy. Tanaw ha, timan si Estrada Jinggoy nga napriso. Ika-11 Jinggoy, sa to pa sa top 12 sword siya. Pero si JB Erosito, nga naay, appeal senator judge. Ikapila man, niining maong survey, ika-20. Ika-20 si JB Erosito. Saan mo na pag-explain mo day? So si Jinggoy, identified nga tuwa sa minority, pero si JB, identified niya diya sa majority. Kung sa may nakapa, ika-20 man si JB, sa ito pa nalupig si JB ni Jinggoy, ito ano mag-espresyuhan to si Jinggoy? Dili ka factor ini mahigala kay pro Duterte to si Jinggoy, kunya kini mahigala si JB pro Marcos? Kana, tanawon na nga aspito, so kini si JB, magunahuna ni karon iyay, ika-20 ra ba siya? Unsa may mahitabo og iyang konbiktuhon Sara Duterte. Kini Duterte factor naman Kay tanawon nimo, Ruben Padilla gud to number 1. Unya si Jinggoy may gala igsuon sa duhan JB ug Jinggoy. Tuwa ika-20 may gala no. Ano man unsa man nga ang good one, JB is the good one. Ika-20 mahinoon. Kini survey ni dili ni ako survey ha. Ang Pulse Asia survey ni atong gi-analisar. Unsa man nga factor kuno be? Anga, mayong ka nga mas buutan maguni si JB mo nang nahimong ika-20. Dili malikayan nga mga tao mingon nga mao na ni kay minority man mahigala si Jinggoy sa namang grupuha diri ni Ruben Padilla. Talawang ilang grupo ni sa minority ha. Ang kini mga nakasod ni nga mga incumbent Ruben Padilla, Kinis Cayetano,
Loren Ligarda, mga incumbent mga nakasod. Mark Villar. Kini mga nakasod. Kining uban ang nakasod rin sa top 12 lang nga incumbent nga dili nga to sa majority si Rafi Tulfo ra. Si Chis gani o, ikatrisi mga iday. Ikatrisi. So, mo ni mahigala ang kwan. Huna-hunaon og mayo sa mga senator judges, unang-una gyud. Natural naman gina, i-decide di mo sa mga decisions kinabuhi. Ang una gini mong huna-hunaon gyud unsay mahitabo nimo, ikaw giuna na day. Ang principle of self-preservation mo nang nakalisod aning kalakihang impeachment ron. Kining mga senator judges bisag suguon ni sa Malacañang ug unsay duot sa Malacañang huna-huna so ni sa nga ayuha sa ninyo prosecution para dili kay may klaro dire. Di gani mo kaprobar gyud gani nga mga tao. Makita mo nila, mga tao mingon nga wag Sara gyud mi. Dayo, taas kay rating Sara until now. O abot mahigala sa decision making na. Inig-abot sa decision making na. Unsa man ta for conviction or for acquittal. Unya na nang panahon na taas og rating si Sara and they can be na. Managana ang senador oy. Managana ang senator judge mga kaigalaan nga mo konbikto. Prangka na akong pagka-istorya ha. Ngano managana man ka, delikado ang imong political career. Imo mo hunahunahon mo kagalingon sa ina na. Mingon kaga ako sa unahon akong kagalingon og unsay ako madangatan. Una, every decision sa kinabuhi mga higala ay kung ina mapolitiko ko day. Unahon sa atong ato unsa may madangatan nato? Patio na to si Sara, politically patio na to. Di ba kata maapil kamatay sa? Muna importante nga ang prosecution until now wa pa mahigalay na establisar nga nakadaot ni Sara. Pila na ka-witnesses ila na present? Ikapilang witness katong sa Article 4 tulo ka witnesses karon ikapila naman si Gina Acosta. Ikalimang witness. So walo ka witnesses na tanan la na present. Wa pa mamina. Nabay na kon nabati ba ninyo kanang honest to goodness ba? Ang mga masa karon, ang mga tao ron unsa pa tan-awa sa suroy mo sa kwan ground. Pangutan unsa may kasulti sa impeachment pingawa na may ganahi sir. Wa magisa Sara sir man ang gibutang-butangan mo ganay mabutang. Ha? Hantod nun wa pay pasabog ang prosecution kanang tanan nga ato nadungog sa pagkakaroon humana dito sa Quadcom, bunog na sa Quadcom. Bunog na mahigala sa House Committee on Justice. Although di pa ta kahukom as of now kay basi do na pa sila ipasabog. Nya kini magod impeachment magkagalaan ang mahitabuan ni magod. Lahi magod is Quadcom, ang Quadcom di kabaos ba og imong birahan og mayo Sara dito. Dili kabaos kay may abogado Sara dito. Kaniron impeachment na may Defense Counsel bisan ang gipadang Defense Counsel mga bata pa kayo na. Pero at least magkabaos-baos man yun. Unya ang katapusan naman mahuman ng prosecution o present sila mga ebidensya tanaw nako di man pwede gidemore to evidence gyud kay mo reklamo mo sa pikasan ni mo nahuna sa ni mahigala ang mga senator judges ato ipapresent la sa nato ning defense. Ang katapusang muhatag sa narrative sa ini ang defense. Kay sila man mo isunod mo present og evidence day. Mayon na human na mo prosecution amo na sad. Diha na nato makita kinsay malkansi. Muna ang prosecution pa lang gani daan ila pang panahon karon mabungkag ang ila mga witnesses. Unsaon naman na inig-abot mahigalas panahon nga ang defense na may mo hatag sa mga witnesses nga mulaban na ginila. So kini mahigala bida tan-awono ni mga sukid dig paminaw. Kining maong mga panghitabo, mga kaigalaan inig-abot sa tinghukom ani. May lang og sunod survey ani matandog ang rating ni Sara. Karon pitin taas sa rating oy. Matandog ang rating ni Sara makahatag nag-confidence sa mga senador nga okay lang atong konbiktuhon kay total ang mga tao ni okay na. Ug makonbinser ang mga tao sadaan man na gyud Sara ninutana niya. Ug yun na sila pasabog nga enough nga makapakonbinser sa mga tao nga day gyud sadaan gyud day. Sadaan gyud day so di na ta. Mga makita na sa survey result may gala sa mga kining mga maayo og reputation nga survey firm ha. Mo na paminaw mo dos DYHP kay di man ko mo-appeal ang mga survey firm nga kwan. Ang ako nang gibasihan kinilang Pulse Asia og SWS. Wa ba ko makonbinse sa uban nga mga survey firms day. Anto doon. Mo nang base lang ko ani. Ako lang sa i-quote kay di man ni ato.
o with due respect nila sa SWS o sa Pulse Asia. Hindi abot sa panahon ani. Kung mag-anam o kaubos ang rating mga higala ni Sara Duterte, sayo na lang sa mga senator judges. Dili na balisod nila. Kay di kini matandog ang rating, mas mutaas pa hinon ang rating. Agoy. Mahuna-huna ang senator judges, delikado atong patyon politically si Sara maapil. Sama ining GBRC today. Kini o ika-20 GBRC to. Kung saan man pagsakan GBRC to ani. Og iyang konbiktuhon si Sara musaka ka ang iyang rating. Kung iyang hunahuna musaka nga mudaog siya sunod eleksyon amo butar gina. Atong konbiktuhon ni kay nindot man tong result musaka tong rating. Pero hunahuna GBRC to kung akong konbiktuhon mo samot kag ngadto sa ika-30 na kahinuon. Mao gani unahon ni Store. Kay ang imong kaugalingon may imong una na sa una paulahin lang sa nato ng Malacañang at unahon tong kaugalingon. Mao ni mahigala ang mahimong insidente unya inigabot sa adlaw sa paghukom. Mao na nga ang prosecutions pagkakaron medyo nagkamamo pamangyod og pangitag prueba nang gamit og AI kun taon, ha? Aron nga maka-drive home lang sila sa ilang puntos may ganay gamit og AI na bantayan pag AI. Pero sa akong gingon na di pa ta. Ato lang gi-evaluate sa pagkakaroon pa lang so far ba ang mga witnesses nga ilang gi-present 5 mga 8 na tanan labot sa Article 4, Article 1. Wala pa pero di pa ta makahukom sa kay basin nag-abot sa panahon makapresent sila o pasabog yun. Di malagmit. Pero sa pagkakaroon kining kuan na atong i-evaluate wa pagyud mga sukitig paminaw. Mabalakan ni mga senator judges mo na kabantay mos pinangutanaan mahigalan bisag selection pinangutanaan election delikado pa. 13 kabuok ang naa sa majority group ha. Makabira ba kasag tulo or sila may mabirahan nay? Kay maningkamot man ni mo nahuna JBRC to landaan agoy tagak na mag isa. Gusto pa ka mo kamas nga kwan or iyahay lang sa tagluwas sa tong kaugalingon ani. Kanang pinangutanaan lakson sa man inyong kuan man. Wa man mo'y competent witness. Bisa ka na si Erwin Tulfo sa sablay man ang inyong mga kwan. Kadugayan ani mga sugitig paminaw labi na maabtan next year nya dool na ang filing sa certificate of candidacy. Mingon na Sara, okay. Kinsa may diri sa akong linya. Pagsulti na mo da mga senator judges kinsay daan diri sa pikas linya, kinsay naa pikas. Kay kani og problema ani ron kung dili maprobar mahigala ilag yung binuangan Sara og konbikto, ibutang talang. Nya dili maprubahan mga sugitig paminaw. Konbiktuhon na just for the sake nga konbiktuhon aron di kadagan. Ang problema day Duterte may mupuli unya si Basti unya mudaog. Unya ang endorsement power ni Sara kusog. Nga naman mo mailhan. Kawantay ka itong milabang eleksyon. Pa-endorse ko sa Sara. Nganong so taas nga po ng endorsement power. Bisa pag inakadagan, i-endorse iyang igsuon, mauban-uban sa inig kampanya sa iyang igsuon. Ang mga tao kay mo magnet man. Kana bang mutapok ba? So mo na yung mga higalay, tanaw nun, ang prosecution paaboto na to nga makapresentar sila bomba, makapresentar sila og pasabog nga maoy makadaot sa rating ni Sara Duterte. Di gani na nila mahimo. Wa gyud, medyo lisod gyud. Kini mga senator judges, ingnalan niya kog kwan, bida, maningkamot ni sila luwas sa ilang kaugalingon. Una sila magunahuna pagluwas sa uban. De kalibreng talakayan. De prinsipyong komentaryo. Attorney Rufil Fernandez Panyok sa Straight to the Point. Not just number one, simply dominant.